So, daghang salamat Pastor Nildo no sa pag introduce ato ang lesson karon. Mga kaigsoonan, masabtan nato ni nga sa atong pagtuki ni ining ilang katilingban mga igsoon hapit na magita matapos their repatriation from other captor empires no na ulipon sila sa uban ng mga imperyo, particularly ni panahona ang Babylonia o ang Medo-Persia. Mga kaigsoonan, nakauli sila. They were given the chance to rebuild their city, even the walls and the temple, mga kaigsoonan. Pero sa diha nga milugak ang ilahang revival kadali in the absence of their leaders, mga kaigsoonan, ni balik sila ngadto sa ilang original nga mga dili mao nga mga practices. Mao na nga gauluhan kini atong lesson karon og bad decisions. Kung nato ning binisayon mga igsoon, dili po ka makaingon nga ang bad daotan na lang gyud. Makaingon kita ni nga mali gyud, sayop gyud nga mga desisyon o mga pagpili mga kaigsoonan. So ang punto nato dinhi karon, normal gyud sa mga tao nga muligas gyud ta mga kaigsoonan kung wala bitog gyud mo ganoy nato pirmi. Mura gyud ta kanunay og mga karnero nga bisan og dili sama sa kanding nga magulo iniktin nga masalaag na lang, murag lisod gyud ta kaayo nga makatahas sa ato ang ulianan kung why mo giya mga igsoon. And that's very normal humans as we are. So we are dealing with interfaith marriage karong panahon ng mga kaigsoonan. Dili na to na madinay sa atong iglesia, daghantag mga batanon nga napares o dili mga masigka adventista mga kaigsoonan. And we do not see it as necessarily bad, kay naman po iuban nga pananglit karon nakapamana sila o gikan sa lain nga relihiyon unya matinud-anon ra ba hinuon kay silang relihiyon. Lahi lang ginuhon-hinuon tag doktrina mga kaigsoonan. Ang problema ani kung makapamana or makapangasawa ang atong mga batanon sa iglesia og mga dili hinimbahon og dili relihiyoso nga mga batanon. Do not qualify what I am speaking here nga nagingon ko nga pwede ra di ay karon pastor nga mamana og dili masigka adventista basta kay butan lang sa ilang relihiyon. Dili nimo ibot ipasabot mga kaigsoonan, kun dili we will deal with the lesson points niining atong simana karon mga kaigsoonan sa dili pa nato tan-aon ang bahin sa grasya sa Dios nga iyang ibubo ni adtong mga nasayop sa ilaang mga pagpili. Doc Ray, what can you say about this? Being a previous youth director nga may kalambigitan po gini siya sa public health nga isyo ang interfaith marriage, unsay mo ikasulti sa ato ang lesson karon? Kung atong tanawon ang atong lesson mga kaigsoonan, actually dili ta makaingon nga tungod ani sa nationalismo nga issue or pagka exclusivism nga issue, kundi dili gidili ni siya sa Ginoo mga kaigsoonan tungod kay ang Dios nahigugma sa iyahang mga katawhan, nahigugma sa iyahang mga anak nga nasulod sa iglesia. Kay gitan-aw na daan didto sa unahan ang influensya nga mahitabo ngadto sa atong musunod nga mga henerasyon. Tingali ang involved nga miyembro or ang tao nga involved sama aning panahon nila Nehemia ug ni Ezra, ang mga Israelinhon tingali nga na-involved, tingali muingon sila nga akaya namo ni. But we cannot deny the fact ang influence mga kaigsoonan mao nay hinungdan nga kung tanawon nato ang nasod sa Israel, mauning hinungdan nga nagdala ngadto kanila sa kanang pagsimba sa mga Dios-Dios kay kining ilahang mga asawa, kating kaning ilahang mga dili tumutuo nga ilahang mga kauban, daladala man nila ang ilahang mga kustombre, ang ilahang mga kultura nga kanina ka-influensya mga kaigsoonan sa ilahang espirituhanon nga mga kinabuhi. So, kung imong tanaw ng ilang kahimtang mga kaigsoonan, was not a matter of concern of the local church nga kanang iglesia, kaninga congregation na adinhi daghang mga namana o nangasawa o dili masigka magtotoo. Ang ilang problema mga kaigsoonan was massive. It was a national issue. Nga kung imong tanaon, gisusi pag-ayo gyud ni Ezra o ni Nehemia, o kunsa na'y nahitabo, ingon nga kahimtang silang katawhan, nga ni lambigit sa interfaith
marriage, mga kaigsoonan. By the way, ato naman yung gihisgutan sa milabay ng mga lesson, no? Nilakbitan nato ni kadali. Ang atong lesson, nagtawag niini og intermarriage, pero karong panahon na, mga kaigsoonan, gitawag nato kini og interfaith marriage. Kami niyoon, ngadto sa mga dili masig ka magtotoo. May mga pagtuusab na sila, mga kaigsoonan, pero dili pareha sa imong tinuuhan sa imuhang original nga panimalay, mga kaigsoonan. Now, this was of a national concern. Kay kung imong tanahon, grabe ka massive ang ilahang pag survey sa ilahang population, mga kaigsoonan. They came out with different findings. Sa version ni Ezra, mga igsoon, iyang nakaplagan nga throughout the population, out of 1,000 marriages, 4 of it was interfaith ones. Mm-hmm. So buti pa sabot, kung imong ikuha sa percentage, mga kaigsoonan, 0.04% sa ilang population ang nalambigit sa interfaith marriage. Imagino nimo, kada usa ka libo, upat ka kaminyoon yana. So kada 250 ka population, naay usa ni ana, mga kaigsoonan, nga pikas. So gamay ra na kayo, but it involved the entire nation, mga kaigsoonan, kay sa ilang kadaghanon ingon ani gyud ang pagtakod-takod sa tagagawas nga mga kultura ug dili kasarangan nga mga kinaiya. Doc Ray, partner, na ako ikadugang po din higay tunaw nato, no, kasagara kaning ilahang giminyuan, kasagara aning mga dili tumuluo, mga babae ni. Mga babae, ang mga lalaki mo Israelinhon. Makita nato ang role sa babae sa sunod sa puloy-anan. How strong the influence to the next generation. Mo ganing nahinihitabo din hi nga sa ato ang leksyon nga ang mga anak di nakasabot sa inistoryahan sa mga Hudyo, tungod kay lahi mang inistoryahan ang ilahang nga mga mama. With that nga influence nga nahitabo, makita nato nga hasta ang pulong sa Ginoo nga naa sa Aramaic, dili na nila masabtan ug dili na pud nila matun-an ug dili na nila maaplikar sa ilahang mga tagsa-tagsa nga mga kinabuhi. Pastor Nildo. Yeah, so nahitabo nga ang ilang makabataan wa na gyud sila kaalam about sa pulong sa Ginoo. Kay ang maginikanan ang mga amahan na narbaho. Unya ang gatiman sa mga bata ang inahan way alamag sa pulong sa Ginoo. So ang resulta, ang mga bata maoy unag yun na apiktuhan pag-ayo. Ugo niya, bisan pa karo atong makita, bitaw, naghaman na atong mga kaigsuunan nga intawon wala makabantay sa mga desisyon, unya na minyo o di tumutuo, kung lang tao na to, gamay ragyod ang survival percentage na nagpabilin sa iglesia ang mga kabataan. Sumuni ang epekto gihapon, mga kaigsuunan, sama sa nahitabo sa panahon ni Isra, tungod sa influence nga gikan sa mga inahan, nga dili tumutuo. Dili tumutuo or naapoy mga bana po nga dili tumutuo, nagyapoy epekto. Pero akong nakita sa observation, mas naay nakasunod kung ang inahan tumutuo, tungod kay siya may gatiman sa bata. Actually, sa research, mga kaigsoonan, i-conduct dito sa Amerika, nga nahimong ang resulta sa mga research, nahimong libro nga naguluhan, Till Faith Do Us Part, How Religion Has Shaped America, mga kaigsoonan. According to this research, ilang gitan-aw gyud nga ilang gisusi kining mga kaminyoon nga dili interfaith, mga kaigsoonan, nga dili masig ka magtotoo, kasagara gyud sa mga anak musunod sa relihiyon sa inahan. Kaya naman, in our normal home conditions, mga kaigsoonan, talagsa ra kay kakitag amahan nga maoy magpili og unsay himuon nga sanina sa mga bata, asa sila pa eskwelahon, unsay ilahang asa nga simbahan sila dadon. These are things nga ginadeligar nato sa mga inahan. So makita nimo sa ilang kahimtang kaniadto, mga kaigsoonan, which will also become true sa atong panahon karon, nga ang mothers are really strong influencers for their children. Ug sa ilang panahon kaniadto, imagine nimo ha, sa observation ni Nehemiah, ato na ni natuki sa milabay nga mga lessons, mga kaigsoonan, gani si Nehemiah sa perte po niyang punguta kayo,
kay pag-uli niya iyang nabantayan nga katunga sa tanang mga bata, nagsulti na sa lingguwahe sa mga Ammonites, sa mga Moabites, ug sa uban pang mga lingguwahe, mga kaigsoonan. Imagine, half of the population is now speaking a language which was not their own language, mga kaigsoonan. And that's very alarming. Ato nang i-translate sa itong panahon karon, kung sa relihiyon pa na, mga kaigsoonan, lahi na gyud kayo lifestyle kining nagsunod nga mga henerasyon by the influence of their non-believing mothers. Dok, being a former youth director, no, dugay mampod ko nakiguban sa mga batan-on. Kanabitaw ginasulti sa mga batan-on nga, ako mana pa-Biblista dihan. Mm-hmm. Miya kung makumbintin ako na, ma-Adventista na siya. Mm. Dugang pa na sa ako ang purong-purong. Bituon sa ako ang purong-purong. Mm-hmm. Pero igsoon, sumala sa statistika, dili unta nato na himuon nga maoy basihanan, labi na sa atong mga batan-on. Mm-hmm. Kanang gisulti ka ganiha nga 50%, half of the population could not speak the language of the nation nga mga katawhan sa Ginoo, they speak another language. Kung atong itandi karon sa ato ang iglesia, daghan baya ang mga miyembro sa ato ang iglesia, mga kabataan sa atong mga iglesia nga they are not talking already or speaking the language of the church. Mm-hmm. But they are speaking the language of the world. Mm-hmm. Nga naman, exactly. Tungod kay ang kultura sa ato ang kalibutan, ana-ana nagasulod usahay sa ato nga iglesia. Mm-hmm. And language is very big deal kanatong tanan, mga kaigsoonan. Imagino nimo na, halos mag-away na lang ang Senado o ang Kamara, mga kaigsoonan, kung usbon ba nato ang lingwahe sa national anthem into Bisaya. Dili mo sugot ang mga Tagalog, ana. Unya, imagine nun, pagini mo sa tibuok Pilipinas, pananglit, no? Mudagsa din he ang mga Koreano. Unya, ang lingwahe na to nga major din he, katunga sa mga Pilipino, Korean speaking na, anyo nga sa iyo na, murag malarmagiga na, mga kaigsoonan. And this is exactly what happened to the nation of Israel because of interfaith marriage, mga kaigsoonan. And revival and stern reprimands have to be done to solve these wrong decisions, mga kaigsoonan. Pastor Nildo. Yeah, Pastor Hest, Pastor Ray. Ato nakita bang kinabitaw nga ang mga anak makahimo na pagsulti? Ang mga leaders si Isra o si Nehemiah, ini nga case, murag nalipat sila ba? Wa sila kabantay nga, quote and aware sila, uy, usa na nga, usab naman na ini ang sitwasyon. Mm-hmm. Ano man nga at the start kung nagminyo, di ba, it's a long process ka nang magminyo. Dili man akit-kalit. Wala sila makabantay. So, kinis yung situation, mga kaigsoonan, at upong makita, usahay na ata sa iglesia, bisan maginikanan, wa ata kabantay, uy, na-engage naman din ato mga anak. Oo. Mm-hmm. So, only to find out nga, atong nakita nga, kinidae siya, miresulta na sa pagkawala na sa pagtuo diha sa Ginoo. Yeah, actually it was loss of identity sa ilahang nasod, yeah, mga kaigsoonan. Niabot atas tong atong ang bahin sa atong pagtuon, mga kaigsoonan. We will take a break. Ayaw mo hawa din ha kay mubalik dayon ang takna sa pagtuon pagkatapos ni mubuo nga pahinumdum.